Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Si Danila unta ang imong gibantayan o dili kay magsunod-sunod ka na kung pistiha ka. Pangitaan ninyo sa Danila! Asa man dam? What? Gay! Gipapangita ganit na ako ninyo. Unya ako imong pangutanon kung asa pangitaon? Ha? Pangitaon ninyo! Og ayaw mo pagbalik hangtod nga dili nyo madapagbalik sa akong atubangan! Unya, kinsa may magbantay ni mo dam? Oh, ambi ko na imong pistolang buanga ka. Ambi na. Oh, ambi. Ngano dam? Akong ipusel sa imong aron mo humok na ug makasabot ka sa akong gisugo nimo. Ay, kasabot ko dam! Tulumi! Kapiskot na stress na noong ko na. Happy naman unta kay ko kaganina. Pero napulihan na masabdayon ang akong kalipay. Nang hambog para bagos bayot. Unya maunan ni Ron. Pagkapisti. Bantay ka lang yun ako, Daniela. Bantay ka lang yun ako kung makitaan ka na. Un-un ko yun sa labod at ibuok ni mong lawas. Kinikyong babayhan ang makaparingkle sa ako. Ay, happy ko baga, makaduwa na ko karon sa kasino nga wa na'y huna-hunaon. Kalit sige doy. Tay ba? Kanang babae nga naa sa bar. Si Daniela man na, ay ang kanahan. Naaraman day na siya di, ha? Unay ko magkabantay da, kay nagtalikod mo siya kaganina. Pero karon nga may takilid siya. Naglaro ko na ang iyang bayhon. Ay, nag-inom-inom pa karon ka. Usa pa? Daniela. Oh, tita. Ya karamang gud dinhi. Nabuang na to karon og pangita nimo ang ako mga tao. Ara day ka dinhi sa bar nag-inom. Pampaboost lang sa confidence, tita. Oo, sakto ka ana. Magkapabaga sa naong ang bino. Thanks. Kung baka inom ka ha, murag season ka na kaayo. Sabi ko dili ka mo inom og bino. Lakip ni sa kong gipraktisan, tita. Dili ba nga apil man ang pag-inom sa mong trabaho? Oo, kinalang maayo kang mo inom. Kay may bayad usab ang matag drinks nga imong orderon. May cut ka ana. Mayo kay nakahuna-huna ka ana. Tana? Oh, asa? Sa akong kwarto. Let's do it, tita. Andam na ko. Ha? Ops! Oo. Barag ka man dayon. Wa palang maanad, pero praktisan ko dik maayo. Dali rin eh. I'm a fast learner. Ay nabuang na. Nansanan eh. Kalain ba din magbakainom? Muhilak dahil kanya dahil katawa naman. Muhilak. Gikan ka nagkatawa. Gira ka naghilak na sagka. Sila huwag mo ay magdaghan jutay ra. I'm hurt. Hurt? Pagani unya na-hurt na ka. Pero matod mo, susugod rin eh. Busat na, ananon ko nga akong kaugalingon. Barugan ko ang pagtawag na ko sa mga pangan. Pok-pok, kalimtan ko na sa hingpit ang kanihing pagkatao. Og sugod karon, you will see a new me na tita. Kana! Maunay husto. Sige, tana. Dadun na kasi imong lawak, Daniela. Siya katong giagak sa usap ng bahay nga ita ka na. Kumuha ko masayo. Ang iya katong ina-ina nga akong nakaila dito sa haya sa iyang amahan. Shit. Gano'n ni ama siya ning dapita. Ang siya din natabo. Part ni Daniela. Kuman itong kapiuna nga nag-uuban me. Gano'n naabot pagkadin. Part, ang baso. Ilumot na. Nakuha ang kasong kagulingon, Part. Pili nagbabayad, Part. Sugdar na itong slimon niya. Ay, nabatas ako. Ay.
Basig makatuog ka na hinoon ron, ha? Oy, ay kung binuangi babayana ka. Sige na, higdaon na sa kama. Ay, pagkadaghan ba di ay nimog na inom? Daghang kagi, no? Mga 1, 2, 3, 4, 8 shots. Unsa? Uy, kadaghan aron. Unya-una pa ni mong pag-inom. Kalitse. Hoy, babay, ayaw gyud pagkatog, ha? Ayaw pa yun. Malintian ka gyud nako kung mo reklamon usab ang imong customeron. Don't worry, tita. I won't fail this time. Fail ka diha. Bantay man bitaw. Hoy, pahuway ray akong giingon, ha? Wa ko mo ingon nga matog ka. I'm just closing my eyes and trying to relax. Don't worry. Magtarong, ha? Don't worry. Be happy. Dili din ako first time, so yeah, don't worry. Unsa to? Dili mo first time? Kalitsi. Masato pa. Dili ka na day virgin? Ay, kalitsi. Virgin ka. Nga akong giingon sa una mong customer. Unsaon ko man iniron? Hoy, Daniela. Uy, ay hagok-hagok diha. Ay sigara, ha? Pagmuto. Ayaw katog. Animal kag yung babayhan na kabisan unsaon. Oh, shit. May nanuktok na. Daniela, tarunga ng imong kaugalingon. Ni ana ang imong customer. Pagdali! Ay, kaadiman, yun. Uy! Ako na lang mo abli. Bahala na ni. Pasabton ko na lang siya. Hi! Ikaw ang... Dili, sir. Oy, dili ako, sir. Manager ko sa imong ikauban karon. Manager ko. Ikaw gyud, no? Nara siya sa sud sa iyang kwarto, sir. Dali, ubanan ti ka. Ihatod ta ka ngadto niya. Siya? Sir. Is she drunk? Nakainom lang na siya, sir, pero... I understand. Miinom siya kay it's her first time. Kuan, sir, kanang... Ay, saon tamang ka sa pagpasabot, sir. Eh nga, kanang... Kuan ba? She's like an angel. Kanindot niya ang tanaw nga natok. So innocent. Ug hamis kayo. Wow. Sir, may isulti sa ko nimo. Get out. Get out. Kuan, sir, kanang may isulti pa ko, sir. Say it to me later. Gusto kong makauban kining bayhana. Lamig isang tanawon nga natog. Gusto kong mutupad niya. Hinulon ang tibok niyang lawas. Ug makamata siya sa kainit sa kumpad. Oh, God. This woman is giving me a boner. And I don't care. Kung berhen pa siya o dili. Ang may mundanon nga maangkon ko siya. Kini, murag suod-suod pa na gihapon ko si Ginoo. Sir... Get out now. I want to be alone with her. Sige, sir, sige. Ayo mo, ha? Andun ako. Happy ko pag problema ko. Dili man di ay salamat.
Lami aning bayana. Murag, bata pa yun siya. A teenager, I guess. Mao ni akong gusto. Inosente kayo og itsura. Kaham siyang panit. Kanindoti kapon. Oh, yes. Kana. Moon. Moon with me. Oliver. Sampai sagling pangan sa usa ka lalaki. Ah, shit. Baby, call me daddy. Kana. Oliver. It's not Oliver, baby. It's daddy. Daddy. Ipaniguro kung makalimtan mong lalaki ka ni magisampit karon, baby. Ang kunon takahangtod nga magtagbaw ko. Wake up now. Wake up, baby. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!